we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buenos dias mga kapuso sa Zamboanga ug maayong buntag mga kapuso to the rest of Mindanao. It's a blessed Tuesday morning. Say, maayong buntag, kamusta ang imong morning so far? Hello, Attorney Resi. Maayong buntag ya kanimo. Okay kaayo ang akong morning kay nakapamahaw na. Kamo mga kapuso, nakapamahaw na ba mo? O banimin ninyo karong buntaga kay hatod namo ang istorya nga puno og inspirasyon. Una na din ha ang Cagayanon nga nakadawat og award tungod sa iyahang kahanas sa pagtudlo ug sa iyang advokasya nga may kalabutan sa humanitarian causes. At ang makauban, si Professor Cliff Ransom Wendell Lilangan. Wow, let's get healthy mga kapuso. Kaya atong makauban this morning ang usa ka Mindanaoan nga nahilig sa vegan food. Gani nakabuhat na siya og vegan lechon. O diba interesting kaayo mga kapuso. Kana ang atong sayron unya. Ug sa bestop naman makijam kita kauban ang Mindanaoan singer ug music producer nga si Paolo Franco. Mga kapuso, alang sa atong paborito sa Kumbira Express, usa ka Chinese food nga nahimo na sa parte sa atong kultura ang atong ihikay this morning. Di ba, Attorney Resi? Tama ka dihasay kay usa sab kini sa ako mga paboritong merienda mao nang dili na nako papadugayon pa mga kapuso kay tudluan kita nila Lola Vita ug Lolo Bing sa pagluto og lamiang siopaw. Magandang umaga mga kapuso. Ako si Lolo Bing at ang aking may bahay, si Lola Vita, ay ipapakita sa inyo ngayon ang pagluto ng siopaw. Sa ating mga sangkap naman ngayon sa siopaw ay pepper, rice vinegar, seasoning, oyster sauce, soy sauce, mushroom sauce, brown sugar, mushroom, garlic, chicken stock, onions, chicken breast, star anise, and bay leaf. At para naman sa dough, flour, yeast, salt, sugar, baking powder, oil, and distilled water. At ngayon, ipapakita namin sa inyo ang paggawa ng chicken fillings. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Tapos ilagay ang bawang, halo-haluin hanggat sa magkulay brown. Then ay ang sibuyas. At ang isusunod natin ay ang mushroom. Hahaluin. Tapos ang isusunod natin ay ang chicken. Isunod naman natin ay ang brown sugar. Isunod naman natin ang oyster sauce. Tapos ay isunod ang soy sauce. Tapos isunod ang mushroom sauce, rice vinegar, at ang premix. At ang pinakahuli ay ang black pepper. At ihalo ang chicken stock. At para sa ating dough, pagsamasamahin natin ng flour, yeast, salt, sugar, baking powder, oil, at distilled water. Ayan, i-plat natin siya.
Tapos, lagyan natin na ng palaman. Ito ay ang chicken. Matapos natin lagyan ng palaman ang dough, ngayon naman ay ilalagay natin sa steam. Steam po natin ng mga 15 minuto. At ngayon, ready na ang ating siopaw magmula sa steam. Ang sumunod naman ay diretso na sa kawali. Ito ay kailangan sa pan fry lamang. Ito na mga kapuso, luto na ang ating chicken pork fried siopaw. Mga kapuso, sa Best Talk Makijam kita kauban ang music producer ug Mindanaoan singer na si Paolo Franco. Good morning, Sir Pao, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Hey, good morning, attorney. Okay lang po, and kumusta sa mga viewers nato dira, and hope you're having a great morning, guys. Sir Pao, bago po kayo naging isang sikat na singer, paano po ba nagsimula talaga ang career nyo in singing? So, nagsugod dito actually, not as a singer, more on as an instrumentalist. So, siguro katong high school, more on as a hobby. Until college, medyo intense na, kaya nag-a-appeal na may competitions and whatnot. Then pagka-graduate, katong nag-take og short break from work, kay gusto na ko mangitag laing work, kay murag ni-appeal kog Philpop, which is a national, murag katumba sa Minpop, local man sa Mindanao, Then katong ni-appeal ko dito, tapos after that, realize na ko na medyo daghan pa din murag nakasubay sa ko ang path before or nakaila sa ko. That's why na kanang murag na-discover ko, naka-establish ko connections, tapos dito sa nagsugod ang akong life as a producer. And other than that, I've also met artists dito and through the connections na nakapakulab na ako. So from my career lately, dito agad ko nagsugod kanang, especially thanks to these music or songwriting workshops na nagkaila gid tag mga connections. Can you share to us also your newly released song entitled Fly? What's the story behind the song? Actually, naman ko nag-top sa kuan na duo sila na artist from Manila. Kanang mga, nag-struggle sila speak English and wala sad ko kabalo naon sa ko nila pag-discover kapag nag-PM sila na, uy, hey, do you wanna have a collab with us or anything? Tapos, nag-agree me. Murag early this year pa around January, and actually we really wanted na mo-release og kanang murag summer na anthem or kanang theme song, kanang mamanggod tong nabatian na mo na halos tanang tao apektado sa pandemya, murag pirmira na gapungko sa balay dili kagawas. We wanted to make a song na kanang as if na kanang makabati ang listener ba na mo nagod sila sa gawas, ga tripping, ga enjoy ato sa dagat, especially kanang pangdagat man gito na kanta. Kanang pang good vibes man gito na kanta, attorney. Ug syempre, tungod kay na-mention man nimo imong bago na song, Sir Pao, baka pwede naman kaming humirit ng a few lines of your song. Vibe with me, baby, tonight, and I'll show you a good time, 'cause you got me feeling alright. Thank you very much, Sir Pao. We're truly delighted na kahit konting-konti lang nakapag-perform kayo dito sa aming programa. Dagan kaayong salamat! So thank you, Sad, Attorney Resi, for inviting me here at GMA Regional TV. Dagdag pasalamat sa atong viewers dira sa napisubay gid sa atong programa, no. So just keep supporting local artists. Padayon ta tanan. Chill lang mo mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga sayro nato ang kadaugan nga nakabot sa usa ka kagay-anon sa aspeto sa edukasyon. Baguhay lang naman siya nga nakadawat og award gikan sa Gintong Parangal tungod sa iyang kahana sa pagtudlo og sa iyahang advokasya may kalabutan sa humanitarian causes. Ato makauban si Professor Cliff Ransom Wendell Ilangan. Sir Cliff, good morning. Og dayon din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay, good morning. Good morning, Sir Cyril.
Maayo kaayo, daghang salamat. Prof. Cliff, maayo kay ana gyapon ka sa maayong kahimtang. Pero unang-una Prof, makisayod una mino kung kaning nakuha nimo nga award gikan sa Gintong Parangal. Tell us more about it. Okay, kaning Gintong Parangal, isa ni siya sa pinaka mataas, pinaka prestihiyosong award diri sa Pilipinas. So, Gintong Parangal, from the word ginto, it's a symbol of wealth. It's also a symbol of victory, tagumpay. So sila, nangita sila og mga karapat-dapat, kumbaga kung kinsan ni nga qualified ani sa iyang field, kung kinsay nag-succeed og nagpakita og victory og kaayo sa iyang pagtudlo bakaha or asa siya gibutang nga larangan. So muna siya, it's an award-giving body. Sir Cliff, sa imong panglantaw, unsa bay anaa sa imong mga ginahimo karon no nga maoy nagtulak nga nakuha nimo kini nga award? Actually, dako ni siya nga sorpresa sa ako. Siguro sa akong panagna lang kanang tungod ni sa siguro gihatagan ta sa Dios og kakayahan nga magtudlo, tapos siguro na napansin, nakita sa mga taong nag-recommend kay magkuan magud ni ipa-apply ka, mag-submit ka og imuhang complete nga resume, tapos na ay duha or tulo ka tao nga mag-recommend sa imuha nga sila pod mismo nasa ranggo. Akong napansin, siguro nakita nila nga na ako'y gamay nga kakayahan sa pagtudlo o kanipod siguro akong advokasya nga kung mag-speaker ko, dili ko gapabayad. So, libre po. So, kumbaga, basin tabang lang sa katawhan. Prof. Cliff, sa imong tan-aw, unsa bay nagtulak kanimo no nga naningkamot ka sa mga ingon-ani nga butang, sama na lang sa giingon nimo nga libre ka nga gatudlo o ga-share sa imuhang kaalam ngadto sa katawhan? Unang-una, gusto lang nako nga maipakita sa ako ang ginikanan. Sa una pa manggod ko ani na gapaningkamot ko sa pag-eskwela kay gusto nako ako ang ginikanan. Proud ba kanang malipay sila nga ang ilang anak naningkamot gyud. Gusto lang nako nga malipay pud ang Dios nga ang iyang mga talents o mga skills nga gihatag sa ako kanang gigamit sa maayo ba, gigamit sa tarong. Sir Cliff, ginaingon nila ang edukasyon ang pundasyon sa usa ka tawo. Pero sir, sa imong kahimtang ba, mutuo ba ka niini? For the most part, I really studied very hard. So kaning pag-start nako at a young age, gigbasa sa una, study gyud naningkamot kay labo na kay dili pud mi adunahan, dili mi kwartahan. So kumbaga edukasyon ra gyud ang ato ang mahawiran nga dili makawat, kumbaga kani dako kay ni gamit sa ako ang kinabuhi sa dili lang sa akong career. Kani ako ang napundar sa edukasyon sa pag-study og tarong, daghang po kong natabangan ng mga tao, especially kani mga consultation, mga advice, ng pag-speaker, libre manggod na. Kay, di ba, ang edukasyon, pag makatabang ka sa usa ka tao, labaw na pag-ibayad, nakatabang pa ka, you feel good. Di ba? You feel good that you were able to help people. So, kana nga aspeto, mao na akong masulti kung unsa kadako ang natabang sa edukasyon sa ako. Prof. Cliff, any words of advice sa mga kabatan-unan, ingon man sa mga susama nimo nga mga magtutudlo nga naglantaw karon natong buntaga? Okay, una sa mga akong mga kauban nga mga magtutudlo, kanang padayon lang ta, we are all in the same boat together. Let's strive hard or probably harder, especially ang kaning panahon karon, di ba, ang gitawag na new normal. So kita nga mga magtutudlo, padayon lang ta sa ato ang passion to teach and help people. Sa mga kabatan-unan pod, mo po ni ako ang simple advice sa inyo kumbaga bilang mas nakatatanda, advice lang ako sa inyo, paningkamot mo sa inyong pag-eskwela, padayon sa inyo ang respeto, especially sa inyong mga ginikanan. So continue to respect and honor and love your parents, okay? Especially the youth.
Dagan niyang salamat, Prof. Cliff Lilangan, sa imong oras kagihatag din sa At Home GMA Regional TV. Pagpadayon sa imuhang maayong buhat o amping kanunay. Okay, thank you so much, Sir Cyril. O daghang salamat mga kapuso diha sa Mindanao, ako mga kababayan. Daghang salamat sa pag-imbita sa ako. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, hilig ba mo sa vegan food? Kauban nato kanang buntaga si Chef LP ug sayro nato ang iyahang mga vegan recipes and products. Maayong buntag Chef LP and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Ayos naman, attorney. Chef, ato kining hisgutan ng imuhang career sa food industry. How did this all start? Ug how did you also discover yourself and your passion for your career? Actually, I am a professional nurse. At tapos, passion man jud na ako na magluto of vegan food. Kaya I've been on a vegan lifestyle for almost 10 years na. When I started, 2011. Tapos, when I passed the board exam, nagnamang may part-timing na ay katong naging nurse na ko. Kumbaga, di ba, when you pass the board exam, naman siya time na magtambay sa because you're waiting for the mga applications mo ba sa hospital or what. So dito nag-start na inganyo ko magluto. So nagluto lang ko and I started to experiment different kinds of ingredients locally, mga plant-based lang, and trying to mimic ng mga burgers, hot dog, chorizo, hindi mo na ko siyang mga ana ba, pero it came from plant-based ingredients using locally available ingredients lang. So, murag hobby siya or passion na that time. And then, I have no choice I have to cook my own food because I have to learn how to cook. So, I'm a chef, but I garnered the title chef not formally in a culinary school, but through experience. And when I put up my restaurant, daghan pud mga chef na nag-ingon na I deserve to be called a chef now because of my creations. Although I'm still not really that confident, kaso na ilhan naman good ko as Chef LP, so mo na akong ginagamit. Although some would protest. Pero I'm okay with it. Pero I'm planning to really, in the future naman, I really would like to enroll in a culinary school. Nag-aabang lang ko ba? Kanang na ay vegan culinary school unta there sa Philippines na mag-open, or I might be. Depende. Pero hopefully na ay mag-open because I want to furnish my culinary skills. Og syempre, Chef, kani ato ning hisgutan ng imuhang katakam kaayo nga veggie lechon. Can you share to us unsa may secret ani na recipe giunsa nimo pag-prepare pod? Nag-start maguna siya 2018 on the second year of my restaurant sa Jensen. Nakita mo guna ako sa Facebook, daghan kaayo nag-open ng mga Belechon house. Like around 5 stores, like simultaneously opening within a week. And then I got challenged lang kay ako man as a vegan advocate. Kumbaga niabot ako sa punto ba na masakitan good ka na makakita og baboy na ginakatay. And then you're trying to save their life by offering alternatives. I go to my kitchen, nag-eksperimento ko dito, I mix and match ingredients. Kasi dili magud sa Jensen, dili magud sa Philippines, wala pa dyan nakahimog ka ng lechon gyud na wala siya lechon ba. So, naghimo ko as an alternative. And then there comes a time na tsambahan, nakahimo ko. Mensahe niyo po sa lahat and also please try to encourage din everyone to try out your vegan products. Just to summarize why you have to go vegan. Number one, the number one cause of heart disease. The number one cause of death. The number one cause of death in the Philippines, and not just in the Philippines, but in the whole world, is heart disease. And the only diet
medically proven to reverse heart disease is a whole food plant-based diet. So you have to incorporate more plants in your diet if you want to really lessen the risk of acquiring heart disease. At the same time, the only diet proven to really reduce the symptoms for COVID is a vegan diet by 73%. You can go to British Medical Journal. Daghan kaayong salamat, Chef LP. Aduna na pod may mga dungag na pod ng kaalam hilabi na sa mga vegan food. Thank you so much. Nagamping pirmi. Attorney Resi, mga kapuso, pagpangalagad sa katawhan pinaagi sa paghatag og kaalam kanila nga libre. Kinina ang nahimong bukasyon ni Professor Cliff Ransom Wendell Lilangan. Matod niya, importante gayud ang kaalam sa usa ka tawo aron mahimo kitang malampuson sa kinabuhi. Sayog mga kapuso, sumala pa ni Chef LP na kinahanglan nato mamahimong healthy hilabi na nga anaa pa kita karon sa pandemya. Gani iyahang advice ka nato na we have to find a healthy alternative aron makatabang ka nato physically. Ug ipakita sab ka nato ni Paulo Franco mga kapuso ang iyahang kahawd sa pagkanta. Busa suportahan nato siya sa iyahang newest music release entitled Fly. Mga kapuso, unta na inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Barbara Bush nga never lose sight of the face that the most important yardstick to your success is how you treat other people. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot ha na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.